Unsa may inyong giagian ron sa kinabuhi, ang Ginoo kanunay ra gyud nagpaabot, naghuwat nga imong itugyan ang imong ihurot, ang imong kinatibuk-an nga pagsalig sa Ginoo. Tanan man siguro ta na ay mga giagian sa kinabuhi. Nya kato sila taod-taod rutog na pamidnawon si milyon ingon ana. Ang pangalan sa iyang bana, ang pilido dollar. Ang mangalan sa iyang asawa, milyon. Munang na $1 million na to karon. So, ako na ni nga, no? Atong mga pagpasalamat. Pero I heard na pa mo diri next. Wala ko kahibaw. O, depende lang, no? Itugot sa Ginoo, no? Apas po to sila. Daghan po ay. Sige, itugot sa Ginoo. Now, imong asawa, kani, si ma'am. Ingo si, nagsalamat sa Ginoo nga, bisag lagyo, magka-ubanay gihapon, tungod kay usara man ang Ginoo nga atong gisimba. Then, ang pulong nga atong madungog, man pulong nga naghatag nato og kinabuhi. So, di ta mo maglangay, no? Mo ato tas pagpaminaw pulong sa Dios tungod kay ang atong time medyo paspas kayo. Mo ato ta sa 1 Kings chapter 5. Unang mga hari kapitulo 5. 1 Kings chapter 5 verses 1 to 14. King James are sa. Thank you. Sorry. 2 Kings. 2 Kings. 2 Kings chapter 5 verses 1 to 14. Sige, akong gangyo ang tanan sa pagbarog. Barog na ta. 2 Kings chapter 5 verses 1 to 14. May pangulo sa kasundaluhan sa Syria nga si Naaman. Bantugan siya o gitamod pag-ayo sa hari tungod kay pinaagi kaniya gihatag sa Ginoo ang kadaugan ngadto sa Syria. Isog siya apan sanlahon. Sa batanan ang tanan may apan. So isog siya apan sanlahon. Verse 2. Ang mga taga Syria sa usak nila kapag sulong sa Israel nakabihag ug usa ka dalagita nga nag-alagad sa asawa ni Naaman. Verse 3. Mingon siya sa asawa ni Naaman, maayo unta kung makaadto ang akong agalon sa propeta nga tua sa Samaria aron ayuhon siya sa iyang sanla. Verse 4, busa si Naaman miadto sa hari sa Syria o gisuginlan niya ang hari bisan bahin sa gisulti sa dalagita nga taga Israel. Miingon ang hari sa Syria, adtua ang hari sa Israel og padad-an ko ikaw og sulat alang kaniya. Busa miato siya dala ang 30,000 kabuok plata o 6,000 kabuok bulawan o napulo kamahalon nga mga biste. Gidala usab niya ngadto sa hari sa Israel ang sulat nga nag-ingon. Kining sulatan nagpahibalo kanimo nga gipadala ko kanimo ang akong alagad nga si Naaman. Naghangyo ako kanimo sa pag-ayo sa iyang sanla. Verse 7, sa dihang nabasa sa hari sa Israel ang sulat, gigisi niya ang iyang biste og miingon siya, Dios ba ako nga may gahom sa pagpatay og pagbuhi? Nga gisugo man ako niining tawhana sa pag-ayo sa usa ka sanlahon? Nangita lamang siya kapasikaran aron pagpakig-away kanako. Verse 8, apan sa pagkabalita ni propeta Eliseo nga gigisi sa hari sa Israel ang biste, gipasuguan niya ang hari og gingnan. Nganong gigisi mo man ang imong biste, paaria kanako ang sanlahon aron siya masayod nga may propeta dinhi sa Israel. Busa miadto si Naaman uban sa iyang mga kabayo og mga karwahe og mihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Og si Eliseo nagsugog tawo ngadto kang Naaman aron pag-ingon, lakaw ngadto sa suba sa Jordan og tunlob makapito og mamaayo ka. Verse 11, apan nasuko si Naaman og milakaw nga nagbagotbot. Miingon siya, gipakaingon kog moari siya kanako sa gawas og sangpito niya ang ngalan ni Yahweh
nga iyang Dios og iwarawara ang iyang kamot ibabaw sa sanla og ayuhon niya ako. Dili ba ang mga suba sa Damasco nga mao ang Abana og ang Papar mas maayo pa man kaysa sa suba sa Israel? Dili ko gusto nga adto ako mo maligo sa Jordan. Busa milakaw siya nga nasuko pag-ayo. Verse 13. Apan miduol kaniya ang iyang mga sulugoon og miingon, Sir, nganong dili man nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit? Busan miadtos na aman sa suba sa Jordan og mitunlob sa makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios og nahiuli ang iyang pamanit sama sa pamanit sa usa ka bata. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun ang among gininhawa og kinabuhi gikan kanimo. Gikan sa pagsugod niini og hangtod magtapos, walay lain nga magbuot niini, walay lain nga magatiman. Kundili ikaw o Dios, kun kami mao'y magdalas among kinabuhi, magguba gayud kini. Hatagi kami karon og langit nung kaalam, langit nung panambagon. Aron mahibaw kami unsaon namo pag kinabuhi ning kinabuhi ang among naangkon. Tabangi kami karon o Dios nga daw sama sa suod kaayo nga higala makigsulti ka sa kada kasing-kasing og huna-huna nga niya. Walay laktawan sa imong panalangin nga langit nun karon. Salamat o Dios nga imong gihinluan ang among kasing-kasing pinaagi sa hamili mong dugo og pun-on nimo ni sa imong gugma. Among mga huna-huna pun-on nimo sa langit nun nga kaalam. Lord, kining mga pulong nimo mao ra gyud ni ang paglaom Ginoo nga matulid ang mga hiwi namo nga mga pagkinabuhi. Salamat kayo o Dios nga imong pulong daw gamhanang tubig nga maghinlo sa matag usa ka namo. Mao ni ang among mga pag-ampo og pasalamatan ka o Dios nga madawat namo ang among tubag, ang among gipangayo, ang imong tubag sa among mga pag-ampo. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ang tanang anak sa Ginoo mag-ingon, Amen and Amen. Manglingkod tang tanan, ingna ang naa sa imong tapad, ayaw kog disturbo ah. So, bantayan na siya kay ga-cellphone na siya kay iyahang Bible na sa cellphone. Pero bantaye kay mo kalit na rog adto sa Facebook. Bantaye ha? Now, this time, nakasulay ba ka mga igsuon nga naglaba ka o niya walay sabon? Giunsa man nimo to paglaba? Anya nang hugas ka o niya walay dishwashing soap? Walay sabon pang o nakasulay ba kang naligo ka o niya walay sabon o walay shampoo? O niya murarag ka kanang igo ra gyud kang kabasa-basa, wa gyud gani nang lugod. Nakasulay ba kang naligo kag ulan pero nagpayong ka? Kanang igo ra kang nabasa pero wa ka nahinlo? Muna atong tun-an karon, nabasa pero wa nahinlo. Pinayunik ni pagtuon no kay arong unsa man ni iya mga title wa na man ni nga mao. Masultian dyan mo na ako, unsa ni nga problema sa kinabuhi sa mga Kristiyanon. Ningon si Jesus sa Juan 13, nahinlo kamo pinaagis mga pulong nga akong gisulti ninyo. And pila ba nato nga pagkadungog nato sa pulong sa Dios na mauli tang tinuod nga naghinulsol? Tinuod nga nahinlo. Og pila usab nato dire nga human kadungog sa pulong sa Dios pauli tagay bisyo barkada. And then pagka next Sunday balik gyapon. Sa adlaw sa pagpanawag sa Dios, sa adlaw sa pagpaningil, sa adlaw sa husay, imong mahinumduman ang tanan nga mga nadunggan nimo nga imong gibaliwala. Because espirituhanon nga kaalam, espirituhanon nga tubig ang pulong sa Dios, kinsa magahinlo sa atoa. Ningon si James nga ang pulong sa Dios daw salamin. Nginigbasa nimo pagtan-aw nimo nakasudong kagayo, grabe nga ni gid ang akong itsura pagtalikod. Unsa ganito akong kilay porma? Makasudong ka because ang tinuod nga ikaw kining nakasulat dire.
Kung ikaw garbuon, luodan, unsa pa nang batasana, unya di na maoy nakasulti dire, dili pa na ikaw. Kay anak ka sa Dios ug ang imong pamatasan nakasulat na dinhi kay muliwat ka sa Ginoo. Batagan kayo mga pangitabo sa kinabuhi sa mga Kristohanon nga sa dugay natong basa sa pulong sa Dios, dugay natong pamati sa pulong sa Ginoo, mura ratag na basa. Pero wa na hinlo. Nagugas og plato nga walay sabon. Naglaba, nagpabilin ang mansa ug ang baho. Wala mainlo eh. Ingon pa sa uban nga, nahinluan man pastor, pero baboy lagi mo mulunang og balik. No? Nakabalo mo kung sa ibaho og baboy kay duol kay tag factory. Factory. Pigiri. Duol kay tag pigiri. Kinadak-ang pigiri mong na aning kindakua kayo. Ingon ana usahay ang atong kapanaminan sa atong kaugalingon. Now, sultian mo nako, dunay usa ka bantugan sa Old Testament ug atong naibaw-an karon pinagis pagbasa ang iyang pangalan si Naaman. Si Naaman. Ningon dito nga general siya sa mga kasundaluan. General siya sa hukbong lakas sa Syria. Sinaligan siya sa hari. Bantugan siya. Nakapaimot siya sa hari. Pero ningon ang Bible, apan. Kanang nas imong tapad uyuga inang paminaw gayo kay naraba kay apan. So for the sake sa atong nga time, akong i-paraphrase ni ang Syria misulong sa Israel o nakabihag sila daghang mga Hudiyo, usa sa babae nga dinakpan nagtrabaho karon ingon nga alagad sa asawa ni Naaman. Og nakaibalo siya unsa kalala ang sakit ni Naaman. Ingon siya sa iyang agalon nga babae, maayo unta nga ang bana sa akong agalon makaadto sa Israel arong ayuhon siya sa propeta didto. So ningon ang Biblia nga gitugutan sa hari ug ang hari mismo maoy nagsulat, ang hari sa Assyria. Iyang gisulatan og sayop ang iyang di mao ang iyang nadungog mong sayop pod ang iyang nagsuwat. Iyang gisuwatan ang hari sa Israel dili ang propeta. Munang tarungon natong paminaw kay sayop po ning atong pag-apply o di nato tarungog paminaw. Niya pa'y mga pagtuon, mga paghubad nga og unsa ray moabot sa nauna, mauna ni. Nayuman mga interpretation, mga igsuon nga og naa ka ani nga gift, og naa ka ani nga gift, puno kas balang espiritu. Kadaghan mit ko ana sa una kay ulla sige jud ko patubangan kay grabe jud ni ron, blessing jud ni ron. Tisa kinsay moali lamanuhon ginako ang dihog ani, ang kaalam ani, ang anointing ani Lord mobalhin ako. Pero ang kaalam di gina mobalhin ni di ka magbasa. Di ka magtuon, Lord impart sa imong mata. So iyang gisuwatan, ningon siya hari sa Israel, niya nagpadala ko nimog bulawan og mga plata. Ayuhan ning akong general. Nya kung ikaw Israelite ka, kung naay sakit nga sanla nakasabot ka ang kanang tawhana tinunglo og ang iyang sakit mo patay sad nimo. So nakasabot dayon ang hari sa Israel, ningon siya nga ningon ang Bible gigisi niya ang iyang biste og ningon siya kini nga hari ba nangita ar ginigbikil nga magkagubat gid mi. Sa man ko doktor? Sa ko Ginoo, sa ko gamhanan nga moayo kog sakit? Sanla pag yun? Nakadungog si prophet Elias o Elisha, no, not Elias, Eliseo. Sa English, Elisha, the disciple of Elijah. Nakadungog siya ani. Og iyang gipasuguan ang hari sa Israel, ayaw pakigubat dayon, ayaw pangaway dayon. Na may mga tao nga ini kadungog na problema, maoba. Graon kayo ba? Di makighusay daan, di maminaw og tao, dili mahinahon, dili magkalma.
Ritso dayon, atake dayon. Di magunaunang tarong, basig na pailaing paagi, basig na misinterpret lang niya. Kaya imagine ang babae nga Israelite, misulti sa yang Assyrian nga babae nga amo, ang Assyrian nga babae nga amo, misulti sa yang bana, o ang bana misulti sa hari. So ang hari, wala mismo nakadungog sa babae, nga nag-ingong naay propeta dito. So ang iyang una-una, hari sa Israel. Munang bantay taaning istoryang pasapasa. Kay dugangan kuhaan, pag-abot na sa last, sama, gubat? Huh? Napailain, ang uban ninyo dire, nasuko ni pastor, kay nakakapslak ang akong text. Text pa to, kay wala may chat sa una. Wala man taon ko nakabalo nga, kanang capslock, dagko tanan nga litra nga pagka-chat, pagka-text, nasuko di ay na. Bago kay bao? Sukuaw yung kayo si pastor. Hala! Wala man to'y tono. Wala. Dahi, kumusta ka? Nakakapslak. Lah, unsa kay kalagot ni pastor ba? Wala man to'y tono. Dahi, kumusta ka? Hindi man yung anak. So, ningon dayon si Propeta Elisha or Eliseo, ayaw pakigubat. Kalma siya. Sige, paanian ako ng kanang general, paanian ako na. Na-imagine na, no? Ilado kay na nga tawo. General sa tibuok nasod. Protector sa hari. And kaaway pagyod sa Israel. Napanian na di rin ako. So, iyag yun nga gipa dalangad to mga igsoon. Dunay 30,000 ka buok plata, silver, 30,000. Unya dunay 6,000 ka bulawan. Lahi pa tong mga nindot kaayo nga biste. Unya iyang gipadala dito. Na misinterpret sa hari, og ningon siya, kini siya nangita ra ginigubat. But ningon si Elisha, ayaw, paniha siya nako. Aron masayod siyang dunay propeta sa Israel. Verse 9. Ngayon ang verse 9, busa miadto si Naaman uban ang iyang kabayo ug mga karwahe ug mihunong diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Nakabalo ka og alagad ka sa Dios, doon na kay kaalam, doon na kay wisdom. Ayaw pagara-gara, di ko takdan ani, kay nag-uban ako si Lord. Ang puwi ko nang sili, og mo, wala mo nang halang. Naay wisdom. And imong makita karon nga maglikay gyud si Elisha, kay alagad siya sa Dios, giseparate siya, gibalaan siya, mulikay gyud siya sa kahugawan. Gentiles ba yan eh? Gentile ba yan eh si Naaman? Nya gawas pa ani na siya'y sakit, nga kaniadto walay tambal. Kabantay mo atong pag-COVID, mura tatanan ato gidwa ano? Kay wala pa'y bakuna, di tapagawson sa atong balay. Unya, niabot pag ito sa time nga kung bisag naamos yung balay, mag-face mask mo, saan naman naman ang mga nagtiayon, saan di na pwede ka-kiss yun. Kay, niya mag-helmet pag yun, mag-face shield pag yun, niya butangan pag yun, pako-pako. Di nga itong time, maragwa pag yun. Kini nga kapanahonan, ang naay sangla, gitawag sa ilang kapanahonan og tinonglo. Because the only sakit nga mutay takboy sa tawo nga kanang makaingon gyud kang natunglo ni siya sa Dios tungod aning sanla. Di pud tanan kay ang uban natakdan ra. Pare ani mo ba? Tarong man unta kay imong kuyog di man mao. Di na unsa man ka. Nga na man na. Ingon ang Proverbs, kuyog kas mga sukanon, masukanon po kay nigabos panahon. Kuyog kas mga bright nya, tigpanuhid ra ka, di gyapon ka ma-bright. Padayon sa ta. So, sa verse 10, si Eliseo, nagsugog tawo ngadto kang Naaman aron pag-ingon. Lakaw ngadto sa suba sa Jordan, og tunlob makapito, og mamaayo ka. Suba sa Jordan siya padungod. So, kung sabto nato, wala gyud gani makakita si Naaman unsay hitsura aning propetahan eh. Because naaraman ito, nagpasugo ra maglain nakaadtuan dito.
Ikaw, kung doon na kay buhaton, dili na importanteng i-recognize ka na kay makitaan ka sa stage. Ingana kadako ang imong nabuhat. Because bigger glory tungtua sa likod sa kortina kaysa atong naa sa stage. Muna'y pagturo sa Bible. Na? So, lakaw dito. Tunlob atong makapito. And disappointed kaayo si Naaman kay lahi ang iyang expectation. General ba ako, dapat abi-abihon ko, red carpet kay nigabot na ko. Verse 11, apan na suko si Naaman, milakaw nga nagbagotbot, gayaw-yaw. Murag ikaw ba, inigulit ni mo ron, ako'y igo sa wali, kanunay naman ako'y igo na to, di naman ko kumumsimbado. Nagbagotbot si Naaman nga nilakaw. Human kadungog sa word. Kabalo mo, kining taong di gustong mutuman, magyaw-yaw yun na, human mawalihan, promise. Nagbagot-bot siya, human nakadungog sa wali, lakaw, tunlob, makapito, mahinlo ka. Gapamalikas, patingali. Nasuko siya. O niya, ningon siya, gipakaingon ko, muari siya kanako, mugawas siya. O niya, sangpito niya, ang ngalan ni Yahweh nga iyang Diyos, o ibayaw niya yung kamot, ilihan ko niya, iwarawara yung kamot, i-rebuke ko niya ning akong sanla. And then, ayuhon ko niya sa sanla, mamaayo ako ni nga sanla. Ingon ang verse 12. Ano ang verse 12? Dili ba ang mga suba sa Damasco sa Abana o papar mas maayo pa man kaysa sa suba sa Israel? Dili ako gusto nga mo ato. Dili ako gusto nga ato ako maligo. Busa milakaw siya nga nasuko pag-ayo. Kabalo ka kung ganahan nagyud kang mo apply sa unsay imong nadunggan, wala na kay rason. Di na ka mangitag mga excuse pa. Tanawa, gi-compare na niya, mas tinaw pa man tong suba na mo. Kumpara ning Jordan. Naunsa naman tao ni, oy? Ligo, ram na gikinahanglan na ni. Abi ba na ako, mugawa siya, iwarawara ang kamot, rebuke ko niya akong sanla. So nilakaw siya, nagpauli siya, nga suko kayo. Now listen to this. Pwede nga inighuman ani gera na. Kabalo ka, mahal nga ari, dito ko, gipadadan pa ko ni magbulawan, plata, pero warag yung ko kita ganito, pasawsawan pa ko nato ng lunangan, tunaan. Pwede na makigubat na, may nga nangahari, sige, andamang kasundaluhan, lusubo na to ang Israel. Now listen to this. Sa verse 15, sa verse 13, apan miduol kaniya ang iyang sulugoon og miingon tanawa ra gani. Sa Bible niingon dito nga inig-abot na to sa langit, welcome God and faithful. Kini nga chapter kung imong tan-awon ang mga hero dire sulugoon. Daga na to dire mo uswag aron mahimot ang agalon. Nya mo reklamo pag yung talon, nganong dili man ta dato, tanan. Og dato, tatanan, kisa na may mag-uma. Kisa na may muhabwa na inyong septic tank. Kisa mo buhat sa imong balay. Tadine, ang babae nga Israel, sulugoon, mo ay nakasugilon. Nga na propeta dito, patuahon ta ang agalon, na rumaayo. Diri na po, ang agalon, nagdala po sa siyang sulugoon, o yung sulugoon, yung anong dili, man po nimo, tumano na lang, sir. Ni ana magulang ta kapoy-kapoy tagbiyahe dire sag din na lang ko testing ba kay di gyud karon maayo gubato na to ni sila pwede nga na no ingon siya tanawa sulugoon ni nya sometimes ang mga servant kabalo na sila unsay buhaton amen kay kana mga agalon naglisod gani nagpritog isda ga helmet na og magprito isda ga helmet naa pa bata amen. Apan miduol kaniya ang iyang sulugoon na umingon, sir, nganong mandili nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit? Nganong di magyud ka mutuman? Ang Matthew 7:24. Niyon sa? Ang namati og nagtuman sa akong gisulti mahisama sa tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato.
Sa pagbundak sa ulan, may baha, may bulog ang baha, wala gyud mitumba. Gihapak sa hangin, wala na tumba. Kay natukod sa bato. Kay nagtuman, ningo siya, nganong di man yung kamo tuman? Kana bang inikadungog na to sa wali, lami kayo, pakpak, amen, amen, pero di mo tuman. Pagkuis pa itag, yun kayo ni. Kasabot mo anang inig mag New Year, magbuto-buto. Kasabot mo ando. Sa mga ando man na, ang kanang mga ka, yes, oh, okay pa, ako nang imo ano niya, ando man na sa mga. Tando. Tando po. Mauna. Moingon na nato mga ginikanan, gaboto ra imong tando kay pag uli, wa man gyud buhata ang gisugo. Kusog kayong pakingon, oh, lagi, ako'y bahala na. So dunay sulugoon nga naka-advise sa iyang agalon, ay ko gilabti, dapat ikaw may maminaw nako, kay ako imong agalon, ay kung sugo-sugo ah. Pwede ka mo ingon ana kung magpagarbo ka. Butangan tagsanla ni Lord. Butangan tag-apan sa kinabuhi. Not literally nga punit kag buak nga bato ikagis sa imong unod ug panit nga nalata. But butangan kag apan. Walay tawong, walay apan. Katong walay apan dire pamauli na mong gaunsa mo dire. Udto na oh. Gutom-gutom mo dire. Ngay apan. Aron ka kamao kang maminaw. Hello? Nga na po'y uban, kamaong maminaw pero di mo buhat. May nga na doktor, maintenance ni, losartan. Likayi ang tambokon, tanang lansahon nga mga naas tubig, ayaw kaon. Okay na ni nabitaw ko'y maintenance. Kamaong maminaw pero di kamaong mo tuman. Sa verse 14, naa sa verse 14 ang imong dadon sa imong pagpauli. Dili pwedeng mabasa lang ka, pero di ka mainlo. Sa verse 14, busa, mitunlob sa makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios. So gisunod niya ang pattern. Una, wag yun, dito yung itabo. Duha, wag yun. Tulo, niabot na si kaunom. Binotbot gito. Wag yun ganing bisa kus kabuk ni kugang. Wag yun ni ugawi sa gamay. You know what? Kung 5 rato katunlob or unom, dili to pagtuman. Pero mga Kristohanon, lamiang tumanon ni dire, oy, kini on, nindot yung kaya na pag-abot sa Malakyas, di ko diha, kay lisod kayo na diha. Pilion ra ang tumanon. Katong mga kabalos Malakyas. Pilion ra ang tumanon. Ningon diha, busa. Gituman niya. Mitunlob siya ang makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios. Actually, pag matawag siya propeta sa Dios, wala siya gisulti nga iyaha, kundili ang tanan ngayang isulti, gikan sa Dios. So dili si Elias o dili si Elisha ang naghatag sa pattern nga mao ni ang buhaton. Kundili ang Dios. And duha ka butangan nung dili niya ipashow ang iyahang kaugalingon, gusto niya nga ang mag-glorify ang Dios, dili siya. Inanimous gyapon siya kay ang Dios mao naghimog milagro, dili kita. Usay atong imuog ba siya nga, grabe ito nga pastor, o gitudlo ra nga akong gweter, natulon ako. I-compare na nimo ang mga simbahan, ang mga alagad sa Dios, diya ka napakyas, because you seek for blessings and miracles, wa ka nangitag langit. Kitang tanan ng andoy o kaayuhan kung doon na tayo balatian. O ang kaayuhan, ikaatag yun sa Diyos, sa nagkalain-laing paagi. Pero kung maura na imong pangandoy, nagtuo kang di ka mamatay, bisan si Lazaro na panaw, namatay, ragyapon. Tugi ayo naman nung takos ginoon, nabalik, lagi kong sakit, ayuhan na po ko, pastor. Kay planong mamatay? Pag sugod, naghulog-hulog ato St. Peter. Pag andam na daan ba? Ningon diha, og nahinlo
nahiuli ang iyang pamanit sama sa pamanit nga naggamit og habibi. Basahan yung Bible ay. Yung gidugangan man diha, dili habibi nga sabon diha. Sama sa pamanit sa bata. Imagine na ni, nga kung magisgot as atong espirituhanong kaugawan, nga inig mutuman ka sa gisulti sa Ginoo diha nimo mamahinlo ka kini nga garbo hugaw kay ni kini nga batasan iya ni sayawa kini nga mga kinaiyak mga prinsipyo iya sa kaaway hugaw kay ni ug sa panahon nga nituon na ka sa Dios nituman ka diha kang Kristo ningon diha nga sama sa tanawar ko na kung panit na unsa mo dili ni mo puti ang akong asawa. Dili ikaw. Asa na to? Unya itom ko di. Coffee and cream. Plus diabetes ko. Kompleto. Nahiuli ang iyang pamanit sa usa ka bata. Sama sa usa ka bata. Muni, kung imong pamalandungon o gayon. Ingon si Lord, walay makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas ko. May sama sa usa ka bata. Dili ang panit. But ang ato nga, ni-matured ta diha sa kaalam sa Dios, pero ang atong pagpaubos sama sa usa ka bata. Kabantay mo ko sa kabata? Agawan nimo sa tinapay, hilak, bunalan ka garlan. Aw sampagita. Naabot ta diha. Yang imong giuli to yung tinapay, nada. Doy, sorry dong. Sorry kayo. Dirao. Nya gahilak siya gadaw. Nya dong tagay gamay bit, tagay gamay. Gahilak pagyapon siya pero nangatag. Grabe ang bata. Pero kanang nasimong tapad. Nagpasaylo naman ko pastor pero makakita ko niya 280 na yun akong dugo. Now listen to this. Si Naaman, wala lang yun siya. Wala niingon si Eliseo, ikapito ka mo tunlo ba? Arong sigurong basa ka? But listen to this. Wala siya ni tunlo dito, aron siya mabasa. But ingon ang Bible na hinlo siya o ang iyang panit sama sa bata. Pila na to dire, ka-decide, pabaptize ko, human, ng adik-adik. Pila na to dire, nag-decide, pabaptize ko, pagkahuman, gaaso. Kay igo rang nagbasa-basa. And that is why dapat nakasabot ka o gayo. Nga, ang akong pagtuo sa Ginoo, ako yung isugid mo ni. Adili na lang ko magpabaptize. Tanawa si Naaman. Unsa iyang gibuhat ni tuman siya o nainlo siya. Now listen to this. Dili po na mao ang kaluwasan because ang kaluwasan nato pagtuo og pagdawat kang Ginoong Hesukristo man. Amen. Now, magisgot ta sa atong kapanahunan karon, ilabi na sa ato espirituhanon nga pagpakiglakaw sa Dios. Moadto ta sa Romans chapter 6. Tanawa dire og unsa nga kahugawan, unsang matang sa sanla naa ang kinabuhi sa mga Kristohanon karon. Ingon ang chapter 6, verse 1, unsa may atong ikasulti karon? Magpadayon pa ba kita sa pagpakasala aron magdugang ang grasya sa Dios? Because tungod sa kadautan sa tawo gihatag ang grasya. So magpadayon ka pagpakadautan aron mas muda ko ang grasya? No. Abusahan na nimo ang grasya. Verse 2 ningon dili gayod kay mahitungod sa pagpakasala patay na kita busa unsaon manato pagpadayon sa kinabuhi diha sa sala. So kung patay ka makapadayon pa ba ka? Di na. Bisan pag unsa ka mangtas nga tawo. Mangtas, kasabot mo mangtas? Sama na. Mangking nga taas. Bisag unsa ka barumbado ka kaisog na tao. Pag namatay ka, wanagyaw ka. So ningon, dili na, magpadayon sa pagpakasala. Saan pa man mo pagbuhat kung patay na ka? Kay
may tungod sa sala, patay na kita. Verse 3, nasayod kamo. Nga sa pagbautismo kaninyo, sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. So nga man siya nga namatay tungod sa sala. Munang sa paagi sa pagbautismo, wala kay makitaan sa Bible nga bason naman ang gitudlo gyud sa Bible, immersion gyud. Kay from the word sa Griego, baptizo, dying, usbon ang kolor, ibabad tanan. Di pwedeng mabasa lang. Kasulay kag nagpakolor kas imong buhok. Nya after 1 week ni itong ralagi. Ano man po kang kapakolor? Basa gyud. Hinloon gyud siya, usabon gyud siya. So mauna siya nga ilubong uban kang Kristo. Unya, niingon ang verse 4, tungod ni ini sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab angay magkinabuhi nga bag-ong kinabuhi. Tanawa ra gani. Sige ra kag bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Wag yun, nabago. Orag yapon. Pag mabikil, maana ng kilay. Unya, ang mata mo tuyok. Kung si tawag anak ninyo, girls. Ha? Musipat. Sulirat ang mata mo, maana rin mo. Mutuyok ng mata. Nya, magyaw-yaw ka sa imong anak. Ikaw pa, gaay kay kagulo. Yung anak ko. Nya, imong anak, katalikod. Pagtalikod mo. Na mga ingon anak. Igurang nabasa. Igurang nakadungog, igurang nawalihan, igurang natudluan, igurang nakaton sa kaalam. Pero walay pag-aplikar sa pagkinabuhi. So, lisod kayo na. And then, maingon diha. Sa verse 5, kay ko nahiusa kita, kaniya diha sa iyang pagkamatay, nahiusa usab kita kaniya, kung banhawon na kita, ingon nga gibanaw siya. Verse 6, kay nasayod kita nga ang atong daan, og makasasala nga pagkatawo, gilansang na uban ni Kristo aron, malig-on kini og dili na kita maulipon sa sala. Nalansang na. Tanawar ako na kasi nakakita ni nga kamot. Yung amen. Nalansang na. So di na siya kabiras yung kamot. Kaya mo nga na ba? Di na siya kagunit sa tagay. Kaya nalansang na. Mudong pa dinig mga diskuhan. Nga nalansang na. Napa mo? Pastor, praise God, wa nagyog ko'y bisyo. Pero di na matangtang sa imong kamot, imong cellphone. Sobra pa na sa bisyo. Pag naadik ka sa Shabu, na ay rehab sa Cebu. Then pag naadik ka sa ilimnong makahubog nga labaw pa ka delikado kaysa sa Shabu. Kita kag daghang mga sundalo, grabe na kayo imong kurug-kurug na kang ratol. Pero pag naadik ka social media, kana kay wala na rehab, wa po kay pwedeng imnon ana, delikado kayo na. Ngano naka-depress man ko, naka-anxiety man ko, ngano na-stress man ko. Okay ra kung ang imong social media, puro wali ang imong madungog dito. Nya kay quadcom kakababad. Na-stress kag samot. Sige ra tan-aw atong sunog sa Los Angeles. Ang bulkan sa Negros nga, unsa man gani sa di man gyud mo undang sa iyang kasuko. Puro problema. And dili prepare imong kasing-kasing, imong mental, dili prepare sa umaabot pa, mosamot yun ka. Si Jeremiah gaguol-guol sa Ginoo.
Ningon siya, pagtanaw niya siyang isikeudiyo, gaunay o pinatyanay, wala na justice, munang niingon siya, Lord, 40 years na kong nagwali. Wa ko'y nabago. 40 ka tuig nagwali si Jeremiah. And then niingon na siya, Lord, may pag namatay na lang hunta ko. And giingnan siya sa Ginoo, Jeremiah chapter 12, giingnan siya sa Ginoo, Jeremiah. Kung nasubo ka, na-discourage ka, nag-uul ka, o na-stress, na-depress, nag-anxiety ka, tungod sa pagpakiglumba mo sa tao, unsa pa kag makiglumba na kas kabayo. Ang iyang ipasabot nga isig kaudiyo, panani mo, nag-uul na ka, na-discourage na ka, unsa pa kag musulong na ang Babylonia. So, nita ni mga igsuon nga ma-prepare gyud ta. Then mahinluan gyud ta dili kay nababad ra ka karon sa pulong sa Dios, nabasa ka og ayo, grabing pagbadlong, grabing pagtudlo. Dili na lang nimo i-recognize ang pastor. Ngita na lang mig among magwala libi kay kada Sunday jud ko ani niya igo. So, sa sunod, diretso na ta mga igsuon. Ningon diha. Dito ta sa verse 9. Nasayod kita nga si Kristo gibanhaw og dili na gayod siya mamatay pag-usab. Og ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Kining nahinluan na. Ikaw ug ako walay gahom ang kamatayon nimo. Verse 10. Ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala, makausa alang sa tanang kapanahunan. Alang sa tanan nga nagkinabuhi. Nagkinabuhi siya aron alang lamang sa Dios. So, karon imong desisyonan nga ito no? Nagtuo ko sa Ginoo pero ang 90% sa akong pagkinabuhi akong gihatag sa kalibutan, unsa man ka? So may tawag nimo. So ningon diha pagkinabuhi alang lamang sa Dios. Verse 11. Busa isipa ang inyang kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios nga nahiusa kang Kristo Jesus. Verse 12, busa ayaw na paharia ang sala sa inyong mga lawas. Listen to this. Kita ba nga nas Ginoo dili na ta makasala? Makasala. Ningon ang Bible, ayaw paharia. It means dili siya ang magmando. Kaniadto sulugoon man ta sala. Pag may masala, buhatan ni, yes sir, hadrit, so tumate. Prayer meeting ta, di ko na, kapoy na. Then, verse 13, ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa dautan nga katuyuan. O di, ana? Bisan unsang bahin. Wala ko kabalog sa inyong conviction and dili na ko mag-judge sa inyo ha, ang Ginoo na'y bala. But ang conviction nga ako nadawat sa akong pag-surrender kinabuhi nako sa Ginoo, kini, nga ang tanan nga naa nako akong gamiton para sa Ginoo. Ikaw, pwede ba nga sa Domingo ra ka gamiton sa Ginoo, sa laing adlaw iya nakas kalibutan? Imo po na. Imuha po na. And katong sold out sa Ginoo, tanan nga naa nila para sa Ginoo, mubatig kaluya, unsa pa ka ning mga tawo nga mutilaw sa Ginoo, magpatagbaw sa kalibutan, tilaw-tilaw sa Ginoo, magpatagbaw sa kalibutan. Unsa pa ka na, inikabot sa panahon. Hinoon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon og itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglang dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod, kung dili ilalom sa grasya sa Diyos. Motong sinaama, niingon siya ni Eliseo, sir, pasayloon unta ko sa Diyos, sa langit ug sa yuta, sa dihang muadto ko og muuli niya akong ubanan ang hari nga magyukbo sa iyang Diyos. It means nakasabot na siya og ayo. It means nga dili ra ang iyang panit mo nahinlo, pati ang hunag-hunag kasing-kasing nahinluan. Nga ang pagtuo ug pagtuman gid ni, tumanon gid ay ang gisulti. Unsa man pud kang pagkamagtotoo nga ang giwali ang gimong nabasa dili nimo tumanon? Unsa man kang matang sa pagka magtotoo ana?
Amen? Pero sa sinugdan nimong paminaw, way lami. Pero pag abot sa panahon, makapaminaw po kaglaing magwalali nga, puro langit o kwarta o balay o sakyanan o kadato ng iwali. Ay, haguap ni. Hello? Niya sa gilang. Sa ko siya isog, medyo di kayo mawali. Inikabuton niya sa panahon. Sabi na imong glass. Inikabot sa panahon. Mudako, giniraw. Nga dito. Mayong buntat mga igsoon. Nagaingon diha sa proverbio. Proverbio. Nausaon na lang ni. Gaduka gani kang hapit na mubuto ang ugat sa liog sa magwali. Paminaw yun. Dili pwedeng mababad rata sa pulong sa Ginoo mingon ito. Grabe, pastor, revival yun. Basta kayo ko. Kamo mga young people, dasig kayo mo karon. Padayunan na nga kadasig, bisag di na kadasig. Inigabot sa mga camp, inigabot sa mga revival, nindot kayo, uli sa church, murag mga leon, ngigsuon, grabe! Tulo kasi mana di na masugo sa balay. Luoy kay igo rang mabasa, di mahinlo. Unsay kapuslanan nga maayo ang panit ni Naaman, pero yang kasing-kasing o gunahuna, wala kaila sa Diyos. Unsay kapuslanan nga nag-uswag ka sa imong pamilya, nadato na ka, nindot na kagbalay, profesional na ang tanan, pero wa mo kailag Diyos. Unsay kapuslanan? Mura kag sinaaman na inlo, ang panit hinlo kayo, ang una-una o kasing-kasing wala kaila sa Diyos. And maayo na lang yun, kay sinaaman na kaila sa Diyos sa Israel. And kabalo ka, general siya. General, ni Kalunes, mag-plug ceremony, no? Shhh! Isa mo kay mag-ampo sa tatong Diyos sa Israel nga nag-ayon ako. Sige kasugilon. Kabalo mo, kini mga pangulo, mo na yung mga luwas, mga igsoon, pagkaninduta. No? Ang mga general, ang mga government official, pag nangaluwas na sila, grabe dyan kayo. Unsay kapuslanan? Kaya nga, si Pablo niingon siya, katulok ko nga gipangayo sa Diyos, nga tangtangon niya ang tunok sa unod. Ba't ang tubag sa Diyos ang akong grasya, naghinubra na, nag-awas na. And that is why dili na langig sa payad, bahala kang lawasa kag maunsa ka. Basta kay imo na udaw kasing-kasing, hinlo na kay sigurado na na. Wala po na nagpasabot, wala na kanangandoy kaayuhan des Ginoo. Kay samtang buhi ka na may paglaom diha sa atong buhing Dios. Amen. Dili na ka magkinabuhi pa. Pila ba sa mga Kristohanon kompromiso? Ang uban mapugos na lang kay grado tuyo. Dili sa grado, sa grado ba sa eskwela? Hindi man papasaron po ni Mambere. Si Mambere sa ngilan. Ngayon na yung, oy, senyor, sa grado kini. Taras grado? Promise na. So, moni, makakaon ka, makabisti ka, makatulog kag tarong, wa kay balatian, dako na ka og sweldo, professional na ang tanan, ni mong, wana, okay na tanan. Para asa na? Kung una-una o kasing-kasing wala na inlo, and we know sa Biblia, dugo ra ni Kristo ang nagpapasasala. Kanang sanla kwae ra nag-en. Sala. Og mao na ang grabing kaugawan nga naa sa tawo. Og dili na madalag habibing nga sabon. Unsa pa tong usa sa una? Unsa to? Kujek, violent, bisan pagka ng kapayas, paniti is hidden. Ganahan ka numero 1 papel diliha. Ala, bisag unsa na lang. Malibog ka, no? Unsa mang yaning tawo?
Nga naman, ula, pahinison yung gayon. Nya pagkahuman, sapawa na. Unsa man na. Hoy, wala ko nag-ingon sayop na, ha? Katungdanan ninyo ng atimanon o ampingan. Ang gihatag sa Ginoo niyo, bisag unsa na lang. Ala, buisin, nya, monggol to. Ito ba ito, ingon ko nga, bisag nagsakay o habal-habal, ma'am, garitats. Rough road kayo? Dili na, sayop. Ang sayop kon, niyaratas butang sa mga kalibutanon. Nga naakaani, naanak katanan, hinlo ka murakag. Flawless kayo. Pero ang una-una o ang kasing-kasing, walay Ginoo, ang nakanindot ni Naaman, nahinlo ang iyang physical, pati ang iyang spiritual, nakailas siya sa Diyos. Wa pa niya nabuhat ang sala, naginulsol na siya, pasayloon unta ako sa Diyos, yung nagbuhat sa langit, sa yuta, kung kuyugan ko ang akong agalon, mamista kay wa para pa ni kaila sa Diyos. Yung sa man ay naman ko niya katrabaho, naapa mo? Tiles na lang ni sunod. Nasabta na to? So, karong hapon na tayo baptism. And basig wala ka kasabot nga nung magpabaptize ka. Paminawa. Ang Matthew chapter 3, verse 13 to 17. Matthew chapter 3, 13 to 17, unya. Gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan, aron magpabunyag kang Juan. Bantayin ni dili infant si Jesus 30 years old. Sa edad siya og 8 days. Gikas pagkatawo, gihalad siya, gidedicate siya. Pag edad niya 30, nagpabaptize, gibaptize siya. Ano man kinahanglan siyang i-baptize? Masabta na to na. Unya, dili unta mubunyag kaniya si Juan nga miingon. Ako ang angay nimong bunyagan apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Verse 15, apan gitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga may tabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Nakatuman. Importante mo gining pagtuman mga igsoon. Isang pagkapila ka isawsaw, di gyo ka mo tuman. Aron makatuman. So, nganong gibautismoan, nganong magbautismo, nganong magpabautismo, aron pagtuman. Naharap po na nimog di ka mo tuman. Imuha po na. Verse 16, human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawa siya sa tubig. Unya, naabli ang langit og nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati og mitugdon kaniya. Og unya, may tingog gikan sa langit nga nagingon, kini maong pinangga kong anak nga nakapalipay pag-ayo nako. Listen to this. Every time nga mo decide ka para sa Ginoo, mo attend kag Bible study, mo simba ka, magpabaptize ka, magpakasal ka sa Christian nga mga wedding or unsa basta kalihukan para sa Ginoo. Tanang tawo sa imong palibot, bisan imong igsuon, paryente or unsa kasuod, maglagot gyud nimo og mosultig dili maayo nimo tuwa, pilapil na po dito, tuwa. Minganan na sila. Pero ni unsa ang Bible, may tingog nga gikan sa langit. Asa may mong paminawon? Imo silingan og ang Dios. Ang Ginoo human sa pagdesisyon nga nagpabaptize, then magabasa ka, maminaw ka, kay tingog gikan sa langit ang nadungog. Human mo baptize, lutuson na kadayon, yaga-yagaan na kadayon, yatakan na ang imong katungod. Di ba, ma'am? Di ba, ma'am? Ngayon, nanday na kani adto, grabe yun kay maistra, good na ako ni ma'am. Pag-apel pa sa buluhaton sa Ginoo, awa na hingan na natag muryo-muryo. Niya, murabotag kay,
Nga na lang. Utong na lang yun. May tingog nga nadungog. Ang Mateo 28, komisyon Kini bang pagpabaptize, pagpasakop sa relihiyon? Pag-apil-apil o simbahan, pondok? Basaha ko no ang Biblia. Kay mo ingon na rabaday na ba? Hala, nagpabunjag lagi ka dito. Siya to pa, membro na kanila. Hoy, pagpasakop mo sa Diyos. Dili sa tao. Ang sugo ni Lord ang komisyon di ara. Matthew 28, verse 18. Miduol si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit o sa yuta. Verse 19. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa kalibutan. Munang dili ta kuntintong mapuno ni. In fact, gubo na to re. O gitugod sa Diyos, baka imo patag covered court. Kay liso pa ka. Liso pa ka. Inig matanom daw niya ka, mo bunga, mo tubo, mo bunga, pagyagdagan. Walay kabutangan. Ningon ang Bible, nga ang kataw, ang panimalay sa Diyos, mag-awas sa tinawag. Nagapanglangyang ang uban. But someday, manag-uliay na tanan, unsaon man na to. And dagan pa kayo ang tawgon ni Lord. Dili magpasakop sa relihiyon, kung dili pagpasakop sa Diyos. Munang dapat makasabot ka nga wala ka gibasa sa alimpulo nimo. Wa ka giwisik-wisikan sa imong ulo. Aron ka mamembro og relihiyon. Inig abot imos langit, dili mo ingon ng Diyos, inig sa paghukom di mo ingon ng Diyos. Kapila man ka nabunyagan. Dapat na dawat nimo si Kristo ingon nga imong Ginoo ug imong mangluluwas og kini nga buhaton na lang ninimo agig pagtuman, pagsugilon nga ang imong pagtuo imong gipakita diha sa pagindulsol, pinaagis pagdawat kang Kristo og pagtalikod sa unsay imong talikdan. So, in verse 9 ningon tungod niini sa inyong pagpanglakaw himuang akong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kinahanglan sa sila makasabot, himuong tinun-an. Sunod, bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Di kay mag-una ng bunyag, wa pa kasabot. Bunyagan bata, pagdako, adik. Kamo po diri nga nagdidikit, katong mga wala pa naghalad sa inyong mga bata. Once nga di pa na sila mahalad, lisod kayo na. Kaya dapat mangyud na mahalad sila kay ang panalipod sa Ginoo. Ang panalangin sa Ginoo. Kinahanglan man na sa mga bata. Dili sa nako ihalad ni akong bata, pastor. Bantay ka. Ingon ang pulong sa Dios, ayaw tuguti. Ayaw pugni ang mga kabataan nga maduol diri nako, nga maduol diri nako. Ikaw imuhan ang tulubagon. So, sunod, tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So inig humana, okay na, dili na apay buhaton. Og hinumdumi kini, mag-uban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ningon ang Marcos 16, verse 16. Ang mutuo og magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Unsa daw ang Mark 6? Basahin na to dai palihog sa Mark 16. Mark 16 verse 16. Unsay nag-una? Tudluan. Nya sunod ang mutuo. He that believeth. Ang bata paggawas niya paggawas. Ang Roma, nag-isulti nga ang pagtuo, nagagikan sa pagpamati. So wala pa siya pagtuo. So munang ihalad una siya. Nya kung makasabot na siya, naligo na ang iyang pagtuo, diha na siya na mag-decide.
Dili siya ingnos iyang inahan, iyang igsuon. Uy, pabunyag na ba? Maimpirno jud ka. Impirno jud ka. Siya may mag-decide. Kay kung dili na iyang desisyon, walay kapuslanan. Wala tay buhaton aning kinabuhi nga wa nato masabti pag-ayo kay mga anak ta sa Ginoo. Dili ta pwede tuo-tuo lang nga magbitay ko ana aron walay dautan nga mosulod sa kumbalay pag naglalis yawa piste ning isolte kanang imong gibuhi bitay sa pultahan ibutang sa imong baba. La magpabuto kay aron maglayas ng mga demonyo, maglayas ng mga yawa, magpabuto, mag-fireworks, magpabuto, pabuti na imong baba kay masuko ka, mangyawa man ka. Bulayas yun na. Wala tay buhaton nga wala nato masabti. Muna ningon na Bible, he that believeth, siya nga nasalig nito. Sunod. Si sunod niyang buhaton. And is baptized. O pagabautismuhan, pagabunyagan. Shall be saved. Maluwas. Asa nagtuo? Asa nagsugod? Pagtuo. Unya nga nung nagbaptize, kay mutuman. Nituman siya. Ginoo na gani ning naguna, ikaw di ra ka. Gawa siguro og di na gyud ka nalansang na ka sa cross, Lord. Hinumdumin na lamang ko sa imong gingarian, Lord. Saan pa man imong pagtangtang nito isaw-saw. But he that believeth not shall be damned. Damnation. Silutan. Og maunay rason mga igsoon. Kabalo ka, nganong sinaama ningon siyang kahinlo ato mga tubig sa Damascus. Ano nga ni mo po itawon ko aning Jordan? Uy, mga kabaw ato sunahan na ni ron. Ano nga ni mo ko aning Jordan? Abi pa na ako, mugawas siya, ilihan ko niya, magkarpet siya. Pinakitiring. Nanugo rag, walay ilis. Niingurag, saw-saw ato kapito. Tunlo dito kapito. Nga naman, wa pa siya mituo. And suddenly, nagpanaw siya, tao lita, mautan ng hagop, bante, kining nasura, solongan, gabagutbot. But ang iyang sulugoon, nidasig niya. Ang mga anak sa Diyos, magdadasig, amen. Dalasigon man laki. Bangon na, ligo na, simba taron sa yuta. Mangita, para batas church ni pastor. Sir, yung mo sila, pangitao na mo ng church og malig, zindan o Google. Naan naman tas Google. Ibutang nito, pangita na, One Way Disciple Church. Yan katong, mugawas na sa Google. Ang ikuan na ni, kaning location. Mugawas na sa Google. Pero ang kalsada sa Google, diha ra kutob sa shop. Mo siya nilahos dire. Mo pa man kalsada diha sa una, kita na lang may kasumpay. Hello? Silutan. And that is why sa tong kinabuhi mga igsoon sabta giniog ayo. Dili gina pwede nga igo. Mura ra man in taon na og nakasuway baka mga igsoon nga gawas anang nang hugas ka nga way sabon, naligo ka nga way shampoo og sabon, nang laba ka nga walay powder, walay sabon. Kana bitaw nagluto ka unyawa ka kakaon. Sakit kayo. Labi na ang nihunat og kaon kay katong kaon rag popcorn sige rag tan-aw TV. Patong sopa. Siga ko, murag ingana ba? Sa pailain. Kanang milyon ang kantidad sa imong gisuot. Pero ang gisulutan, gabok. Ang lawas, gabok. Ang nakanindot, mangyod, sa netabo, ninaaman, unsa, nainluan siya sa physical, sa panglabas. Labaw sa tanan, nahinlo ang sulod, kay nakasabot siya o kayo. Kaya ayaw itukbod ng bata. Hoy, lakaw na, taas na ka, imong height, oh. Pwede na net.
Siya gyud mao'y mag-decide. Ako na ning ihatag. Mao na ni. Ditso na. Wa na'y break ni. Amen? Nasabtan nato na mga igsoon. And dili lang ta maghisgot kabahin sa literal nga baptism mga igsoon, but ang atong isgutan sa matag panahong mubasa ka, igo ra kang nabasa, igo ra kang na-inform, igo ra kang nababad. Pero wala nimo gi-apply. Wala kay tinuod nga kahinlo sa kinabuhi. And lami kayo ang wali kay grabe hunat kayo ang wali. Napay pastor nga komedyante kayo. Pag uli komedya ra gyud sa pastor ang nainumduman. Huwag yun, kay numdum, hunsay giwali. Yang pastor, ka-komedya man. Ter, ganang masuko man kanako, wa man ko niingon, nga mura kag unggoy. Niingon ko, Ter, ang unggoy, mura ikaw. Pag uli, mga igsoon, maurag yun. And then, mga ato siya sa eskwelahan, mga ato na siya sa trabahoan, mga ato sa barkada. Katog yun. Ang unggoy ko yung giwali. Muna yung problema na to. Sa dihang sa pisikal, nahinlo ka, pero sa sulod, nagpabilin, nagyapon ta nga hugaw. So dapat karon makasabot gyud ka og ayo. Ang tanang matang sa giingon sa Bible nga ayaw, ayaw. Og ang giingon mo ni buhata, maunay buhata. Unya, ningon dito 7 times, dili pwedeng unom ra. Huh? Out, 6 and a half. 6, unlod yun dito niya, 6 and a half, kadiri na. Ayaw! Ug unsay instruction, maoginay buhata. As I told you before, nilungtad og ayo ang arka nga gibuhat ni Noah bisag gidasmagan og balod dagko pas bukid. Kay namugna ang arka sa kumpletong instruction sa Ginoo, dili abilidad sa tawo. So giingnan niya, unlod kapito gibuhat og maoto. Ang iyang pagtuo maoy muhimo niya nga tinuod nga matinumanon. Because kung hilaw ang pagtuo, maduha-duhaon ka. Musimba ka, pero imong pagkinabuhi kalibutanon. And that is why maglisod sad kag tuman sa unsay gisugo sa Ginoo. So igo ra kang nabasa, pero wa ka nahinlo. Close your eyes. Let's bow our head. Father in heaven, salamat sa mga pulong Ginoo nga among nadungog karon. Kung nag-ampo, Diyos, nga gatong mga pulunga, dili mo labayng kawang sa among mga pagkinabuhi. But himoa, O Diyos, nga mahimo katong tuburan, mao'y tinubdan. Unsaon namo ang among pagkinabuhi nga sa imong atubangan, dungawan nimo nga hinlo. Nagaampo ako, O Diyos, nga dili lang miigo nga nababad sa imong mga pulong. But sama kang naaman, mamahinlo kami sa sulod, sa gawas. Ug salamat, Lord, nga makasabot gayud kami pag-ayo. Salamat kayo sa imong pag-atiman kanamo. Pinagi sa mga pagtudlo ug mga pagbadlong. Today, nagaampo kami. Ablihan mo ang imong ganghaan sa pagbubuot, sa kadaugan, panalangin o pabor sa imong mga katawhan, ilabi na katong mga nakadesisyon nga mutuman, musunod diha kanimo sa imong kasuguan. Bani kami, karong adlaw, O Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Dalaygon ka, O Dios. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. I have decided. Akong gihangyo,
Kung ikaw nakadesisyon na, continue singing the cross before me. Ang gihangyo tong mga nagdesisyon na nga mosunod sa Ginoo, nga mo come forward. Mori sa tubangan.